Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 98 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Isaiah chapter 45 verse 22. Once again, Isaiah chapter 45 verse 22. Ang giingon sa pulong sa Ginoo, duol kamo ngari kanako ug mamaluwas kamo, tanang tumoy sa yuta, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Unsaon man nato pagsabot ang ebanghelyo, mga kaigsuonan? Unsaon man nga makasabot kita sa ebanghelyo? Kung atong masabtan ang ebanghelyo o ang maayong balita, kinahanglan nga masugdan nato sa pagtan-aw ang atong kondisyon atubangan sa Dios nga adunay gitawag og realism, tinuod nga pagtan-aw, tinuod nga pagsabot sa atong kondisyon atubangan sa Ginoo. Kinahanglang dunay gitawag og clinical precision nga wala kitay gitabun-tabunan mahitungod sa tinuod nato nga kondisyon. Ang atong teksto niining takna ang mga kaigsuonan naghatag kanato og tataw kaayo nga invitation or gidapit kita niini nga teksto. Ang giingon dinhi once again sa Isaiah chapter 45 verse 22. Duol kamo ngari kanako ug mamaluwas kamo, tanang tumoy sa yuta, kay ako ang Dios ug wala nay lain. So kinahanglan nga tan-awon nato ang atong kondisyon realistically. Sa universo sa atong Ginoo, adunay duha lamang ka utlanan, langit o impyerno lamang. Walay naa sa tunga-tunga, mga kaigsuonan. Ug kita nga mga makasasala nga mga anak ni Adan ug ni Eva, nakaplagan nato ang atong kaugalingon nga nahimutang between heaven and hell. And correspondingly, there are two opposite states among God's intelligent creatures. Adunay duha ka managlahi nga kondisyon sa mga katawhan dinhi sa kalibutan: kasalanan o pagkabalaan, or kasalanan ug pagkabalaan. And matag kalag niining kalibutana, matag tawo niining kalibutana, matag tawo nga nagkinabuhi niining kalibutana, mga kaigsuonan. It's either anaa siya sa kahimtang sa pagkabalaan or anaa siya sa kahimtang nga ulipon sa sala. Duha lamang gayod ang kondisyon, ang kahimtang sa tanang mga katawhan niining kalibutana. Wala po'y naa sa tunga-tunga. It's either ulipon ka sa Dios or ulipon ka ni Satanas. It's either ulipon ka sa pagkabalaan or ulipon ka sa kasalanan. Walay neutral nga dapit, mga kaigsuonan. Ang pagkabalaan mao lamang kini ang preparation alang sa langit ug alang sa usa ka makasasala nga makasulod sa langit, dili gayud siya magmalipayon didto. Gumikan kay ang langit wala may mga kahilayan, dili siya magmalipayon. So there is no neutral territory. Heaven is the only preparation, or holiness is the only preparation for heaven. Gumikan kay ang usa ka makasasala dili gayud magmalipayon sa langit. Ang pagkabalaan dito sa langit, murag torture ka na alang kaniya higala. Dinhi gani sa kalibutan. Kung adunay Bible study, kung adunay pagdayeg sa Ginoo, dili gayud mahimutang ang tawo nga anad kayo sa pagkinabuhi sa kasalanan. Dili siya ganahan. So kung adunay makasasala nga makasulod sa langit, di gyud siya ganahan didto. Magsakit gayud ang iyang dughan, ang iyang kasing-kasing. And conversely, ang sala mao ang nagpa-qualify alang sa usa ka makasasala ngadto sa impyerno. Ug ang giluwas sa atong Dios, ang balaan dili gayud makakaplag og paghupay didto sa impyerno. Pero adunay realidad sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Mao kini ang atong problema. By nature, kitang tanan makasasala, mga kaigsunan. By nature, disqualified gayud kita
nga makasulod sa presensya sa balaan nga Dios. And it is to men and women in this exact desperate condition, alang kini sa tanang mga katawhan nga ulipon sa sala, ikaw ug ako, kining invitation, kining pagdapit sa Ginoo mga kaigsuonan, gihatag kini niya alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So, kung nabati nimo ang imong pagkamakasasala, kung nakit-an nimo ang kabug-aton sa imong sala, this is really the good news. Maayo kining balita, kining pagdapit sa Ginoo alang kanimo ug alang kanako higala. Mao nga atong seryosohon ang pagsabot ni ining atong teksto nga atong pamalandungan ni ining taknaa. Nga adunay kasing-kasing usab nga nagpangurog, apan adunay paglaom sa atong kasing-kasing ug adunay pagpangaliya nga ang Dios magpanglihok sa matag usa kanato ug mutawag kita kang Kristo ingon nga atong Dios ug manluluwas ug iya kitang pagaluwason. Adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, the massive reality of the object to be obtained. Ang ipasabot ang realidad sa tanang mga gidapit sa Dios niining atong teksto. Remember, doon na siya invitation, look to me and live. Ikaduha nga punto, the absolute simplicity of the divine direction. Simple lang ang gipabuhat sa Ginoo kanato nga kita mututok kaniya ug musalig kaniya. Ikatulo, the vast scope of the sovereign invitation. Kinsa man ang gidapit sa Ginoo, kinsa ang iyang gidapit, do na bay exempted. Ikaupat, the infinite encouragement of the divine character. Nganong tumanon man sa Dios ang iyang gisaad, gumikan kay siya Dios ug dili siya bakakon. So, niining upat ka punto nga atong pamalandungan, hinaot nga ang balaang espiritu magpanglihok sa atong kasing-kasing ug hunahuna niining takna aron masabtan nato ang iyang pulong. Magampo una kita. Dear Heavenly Father, salamat o Dios sa imong pulong nga imong gihatag kanamo nga libre. Ug among gipangayo o Dios nga sa among pagpamalandong sa imong pulong, ablihan nimo ang kasing-kasing ug hunahuna sa matag usa. Walay malabyan sa imong grasya, walay malabyan sa imong pagpanglihok. Hinaot o Dios nga gamiton nimo kini nga pamalandong alang sa kaluwasan sa mga wala pa diha kang Kristo ug paglambo sa among pagtuo sa mga giluwas na nimo o Dios. Tabangi usab ang imong sulugoon nga mopasabot sa imong pulong niining taknaa. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto, mga kaigsuunan, or sa pinakauna nga punto, the massive reality of the object to be obtained. Kinahanglang ipangutana nato sa atong kaugalingon, unsa man kining kaluwasan nga gihisgutan ni propeta Isaiah. Ang atong teksto nagaingon duol kamo ngari kanako ug mamaluwas kamo tanang tumoy sa yuta kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Naghisgot si propeta Isaiah ug kaluwasan. So ang pangutana, unsa man kini nga kaluwasan nga gihisgutan ni propeta Isaias? Ang moderno nga kalibutan gipakagamay, giusab nila ang kahulugan niining pulong nga kaluwasan. Gipakagamay nila kini nga pulong. Ang mga tawo kung madunggan nila ang pulong nga kaluwasan, ang naa sa ilang hunahuna, kaluwasan gikan sa political instability, kaluwasan gikan sa kalisod dinhi sa kalibutan, kalisod sa pangwarta, or kaluwasan gikan sa tumang kagulanan. Apan ang balaang espiritu mga kaigsuunan naghisgot mahitungod sa pinakadako nga problema sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Ang pinakaultimo nga problema, ang kaluwasan sa kalag sa tawo. Ug kini nga kaluwasan dunay tulo ka anggulo nga kinahanglan natong tan-awon. Mo kini ang kaluwasan nga gihisgutan sa Biblia, dili kaluwasan sa mga kalisod lamang niining kalibutan na. No, una nga anggulo sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo sa tanang mga makasasala nga modangup kaniya mao kini. Kaluwasan gikan sa pagkaulipon ug paghari sa sala. Kaluwasan from the dominion of sin.
By nature mga kaigsuunan, ang sala dili kini minor lamang nga mancha sa atong kinaiya. Ang kaluwasan abusado nga amo, giilog no, ang kasalanan abusado nga amo. Ang kasalanan giilog sa sala ang pagdumala sa Ginoo sa kasing-kasing sa tawo. Ang sala mao ang naghari sa kasing-kasing sa mga katawhan. Mao nga ang kaluwasan nga gihisgutan ni propeta Isaiah, kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Gumikan kay ang kasalanan, ang sala mangtas nga amo mga kaigsuunan. Itom kini nga amo nga naghugaw sa tanang bahin sa pagkatawo sa mga giulipon niini. Ang huna-huna sa tawo nga ulipon sa sala, ngit-ngit. Dili niya makita ang himaya sa Ginoo, dili niya makita ang kamatuoran. Ang konsensya sa tawo nga giulipon sa sala nahimong gahi, nahimong kublan, ug ang pagbati sa usa ka tawo nga ulipon sa sala karnal, unod-non nga pagbati o gihigugma sa tawo ang mga butang nga gidumtan sa Ginoo. Ang sala, ang kahilayan, ang mga butang nga gidumtan sa atong balaan nga Dios. Ug ang kabubut-on sa tawo nga giulipon sa sala mitipas, perverted into open rebellion. Ang atong desisyon mao gayon ang pagtipas gikan sa dalan sa Dios. O gikan niini nga pagkaulipon mga kaigsuonan, kinahanglan nga maluwas gayud kita. Adisir kita makapangalagad sa Ginoo nga iyang pagadawaton. So this is the first salvation nga gitanyag sa balaang kasulatan. Salvation or kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ikaduha, kaluwasan gikan sa gapos ni Satanas or gikan sa pagkaulipon ni Satanas. Gumikan kay ang matag-usa kanato kung bulag sa grasya sa Ginoo. Ulipon gayud kita ni Satanas. Kung unsa ang kabubuton ni Satanas atong gisunod, kung unsa ang hunghong ni Satanas, mao kini ang gisunod sa mga katawhan. Matod pa sa usa ka magwawali nga ang pangalan si Howell Harris. Iyang kanunay nga gisulti sa iyang congregation, ang iyang giingon, nagtuo kamo nga mga gawasnon mo nga mga katawhan, apan wala kamoy laing kahimtang kundili mga ginapos nga mga ulipon sa prinsipe sa kangitngit nga nagmarcha sa tugtog sa inyong kaugalingong mga kaulag diretso ngadto sa kalaglagan. Ang matagtawo nga gipakatawo niining kalibutan na ulipon ni Satanas. Mao nga kitang tanan ang ginahanglan og kaluwasan mga kaigsunan. Kitang tanan ang ginahanglan og kaluwasan. Unya bright kayo ni sa Satanas. Man nagkalain-lain ang iyang pagtintal sa mga katawhan. Depende sa kahuyangon sa usa ka tawo, depende sa temperamento sa usa ka tawo. Gi-adjust ni Satanas ang iyang mga pagtintal. Mao nga kung tintalon ni Satanas ang usa ka tawo, chances are musunod gayud ang tawo nga gitintal kay gipahaom man pud ni Satanas. Iya pong ipahaom ang iyang pagtintal sa kahuyangon sa usa ka tawo. So mao kini ang kaluwasan nga gitanyag ni propeta Isaias. Kaluwasan gikan sa paggapos ni Satanas. Ikatulo, unsa man kini nga kaluwasan? Kaluwasan gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios. O kini nga doctrine of the wrath of God. Pagtulun-an mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios. Dili gayud ganahan ang moderno nga mga simbahan niini. Pero mao kini ang tataw kayo nga gitudlo sa balaang kasulatan nga ang Dios adunay tunglo ug kapungot. Ang mga tawo manggod gustong mag-imagine nga ang Dios nara og smile, dili makahibalong masuko. Mao kana ang imagination sa mga katawhan. Mao nga kung muwali kita mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios, sarado na ang ilang kasing-kasing ug hunahuna, dili na nila kini dawaton. Pero mga kaigsuunan, mao kini ang klaro kaayo nga gitudlo sa balaang kasulatan. Ang atong sala sa tinuod lang makapasilaob sa balaan ug matarong nga kasuko sa Dios. Balaan ug matarong nga tunglo ug kapungot sa atong magbubuhat. Ug ang impyerno mga kaigsuunan, mao kana ang eternal, walay katapusan
nga pagpasundayag sa balaan ug matarong nga tunglo ug kapungot sa Dios. Sama sa gipasidaan ni Apostol Pablo sa usa ka makasasala nga nagdumili sa paghinulsol. Ang iyang giingon, nagtigom kuno og tunglo batok sa kaugalingon alang sa adlaw sa kapungot sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. So ang tawo di ay kuno nga nagdumili sa paghinulsol matud pa ni Apostol Pablo, nagtigom, dili kwarta ang gitigom kundili tunglo ug kapungot nga ibubo sa Ginoo sa kinatibuk-an gayod sa adlaw sa paghukom. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, the absolute simplicity of the divine direction. Unsa man ang gipabuhat sa Dios kanato aron atong maangkon kini nga kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo kanato. Ang gipabuhat ba sa Ginoo kanato mao nga magbinuutan kita, maningkamot kita, musalig kita sa atong kaugalingong pagpaningkamot? Ang iya bang gipabuhat kanato nga mahimo kitang relihiyoso? No. Ang gipabuhat sa Ginoo kanato simple lamang. Ang giingon dinhiol, look and live. Tan-aw kamo kanako, tutok kamo kanako, salig kamo kanako, ug kamo mamaluwas, ug kamo mabuhi. Kini nga direction mga kaigsunan kung mututok kita sa Ginoo, kung musalig lamang kita kaniya, kung atong itutok ang atong pagtan-aw kaniya, ang buot ipasabot, dili na kita mututok pa sa ubang mga butang. Atong talikdan ang ubang mga butang. Kinahanglan nga dili kita mututok sa atong pagbati, kinahanglan nga dili kita mututok sa atong maayong binuhatan, sa atong kaugalingong pagkabuutan, kinahanglan nga dili kita mututok ug musalig sa atong pagkarelihiyoso, sa atong pagkahinimbahon ug sa atong mga pagpaningkamot. O kinahanglang dili kita mututok sa atong mga personal nga mga pag-antos. Kay daghan kayong mga tawo nga nagtuo nga nag-antos sila so premyuhan sila sa Ginoo kaluwasan. No. Kung magsalig ikaw sa imong church attendance higala, kung magsalig ikaw nga nabunyagan ikaw ni adtong bata pa ka, kung nagsalig ikaw sa imong pagbag-o sa imong kaugalingon, sa imong paghilak, dili gayud ikaw maluwas. Matud pa ni Thomas Watson usa ka magwawali ang iyang giingon, ang mga buhat dili makaluwas kanato. Kung ibutang nato ang atong pagsalig diha kanila, mahimo silang wala nay lain kundi ang saag nga dalan padulong sa kalaglagan. Kinahanglang itukod nato ang atong paglaom sa bato sa pagkamatarong ni Kristo lamang. Ang buot ipasabot, talikdan nato ang pagsalig nato sa atong kugalingon ug atong ibutang ang atong pagsalig kang Kristo lamang, ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Now, unsa man ang kinaiyahan niini nga pagtan-aw kang Kristo or pagtutok kang Kristo alang sa atong kaluwasan? Ang buot ipasabot niini, atong ipalabay ang atong pagtan-aw sa atong mga relihiyon, sa atong maayong binuhatan kundili mututo kita, mulahos ang atong pananaw kang Kristo lamang. Kinahanglan nga atong itutok ang atong kalag ngadto kaniya. Kinahanglan gayod nga intentional ang atong pagtutok kang Kristo sama sa pagtutok sa usa ka makalilimos nga gatan-aw gayod siya sa usa ka tawo nga muhatag na kaniya og limos. Nag-expect gayud siya nga makadawat og limos gikan sa usa ka tawo nga manggihinatagon. Ang buti pasabot niini, mutan-aw kita kang Kristo nga adunay pagtuo ug pagsalig, absolutely believing that He will be as good as His word. Nagtuo gayud kita nga si Kristo dili bakakon ug iyang tumanon gayud ang iyang saad ug iyang tumanon ang iyang pulong. Mututok, musalig, mutan-aw kita kang Kristo nga naglaom nga iyang ihatag kanato ang kinatibuk-an nga kaluwasan, isip libre nga gasa, nga walay bayad mga kaigsunan, mga kahigalaan, walay presyo, walay kantidad. Gumikan kay ang kantidad niini ang balaang dugo ni Kristo nga siya ang nagbayad, iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo. Well, adunay illustration, adunay ilustrasyon gikan sa kasaysayan sa nasod sa Israel. Didto sa kamingawan ni adtong migawas sila gikan sa Ehipto
padulong sa yuta nga gisaad. Naka-record kini sa Book of Numbers sa Bible, mga kaigsunan. Ang nasod sa Israel mirebelde sa Dios, mao nga gisilutan sila sa Ginoo, gipadadaan sila og mga halas, mga bitin nga lala kayo sa nga tanan. Ug daghang napaakan niini, nangamatay, libo-libo ka mga Israelites ang nangamatay, gumikan kay lala kaayo ang bitin, ang mga halas. Wala sila giingnan sa Ginoo nga mag-imbento sila og tambal sa lala sa halas. No. Wala miingon ang Ginoo nga ilang trapuhan ang ilang mga samad or ilang dukdukan og dahon, ilang tambalan or mutan-aw sila sa mga pag-anto sa uban. Wala kana, dili kana mao ang giingon sa Ginoo. Ang gisugo sa Ginoo pinaagi kang Moses, nga si Moses mubayaw og halas nga bronse ug ang tanang mga napaakan sa bitin, mga rebelde nga mga katawhan sa Israel, bisan pagkamatyono na siya, kung mututok lamang siya sa bronse nga halas, ang giingon sa Ginoo pinaagi kang Moses, ang matag usa nga napaakan, kung mututok siya niini, mabuhi gayod. So, bisan pa og kamatyono na siya, luya na kaayo siya, kung mututok siya sa bronse nga halas, nga gibayaw ni Moses, sumala sa sugo sa Ginoo, dili siya mamatay, mabuhi siya. Ug gipasabot kini ni Kristo sa John chapter 3, nga katong bronze nga halas, anino lamang kadto kang Kristo, nga gibayaw didto sa cross sa Kalbaryo. Ang matag makasasala nga mututok kang Kristo, maluwas gayon. Ang matag makasasala nga musalig kang Kristo lamang, mututok lamang kaniya, maluwas gayod. The moment nga ikaw maghinulsol sa imong sala higala ug mututok kang Kristo lamang, musalig sa iyang dugo ug sa iyang pagkamatarong alang sa imong kaluwasan, maluwas gayod ikaw. Mao kana ang saad sa atong Ginoo. Ikatulo nga punto, the vast scope of the sovereign invitation. Si kinsa ang giimbitahan ni Isaias, or si kinsa ang giimbitahan sa Ginoo pinaagi kang propeta Isaias nga mututok kaniya. Ang giingon din hiyo, all the ends of the earth, tibuok kalibutan, bisan pa ang kinatumyan sa kalibutan. Ang buot ipasabot kini nga invitation alang kini sa tanan. Alang kini sa tanan, mao gani nga gimantala nato kini dinhi sa kahanginan. Niadto nga atong Ginoong Hesukristo gibayaw didto sa cross sa Kalbaryo. Ang panalangin nagsugod nga nadawat sa mga Hudiyo, pero dili kini taman sa mga Hudiyo lamang. Ang atong teksto nag-ingon nga mukabot kini or muabot kini bisan pa sa kinatumyan sa kalibutan. East, west, north, and south. Pila na kasiglo ang milabay, mga kaigsunan, hangtod niining taknaa. Kini nga kaluwasan available kini sa tanang mga katawhan sa kalibutan nga maghinulsol sa ilang mga sala ug mudangop ug musalig kang Kristo lamang, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Apil ikaw niini higala, apil ako, kitang tanan giimbitahan sa Dios nga mutan-aw kaniya, mututok kaniya, ang buti pasabot musalig kang Kristo lamang alang sa kaluwasan. Ug matikdan nato, mga kaigsunan, libre kini nga kaluwasan. Subirano kini nga pagtawag sa Ginoo. Wala nay qualifications, wala giingon nga kung buutan ka, kung bright ka, kung imong tuloy iron ang imong kaugalingon, maluwas ka. No. Walay moral condition nga gi-require sa Dios. Kini nga invitation or pagdapit, mga kaigsunan, wala nag-ingon nga limpyuhi sa ang imong kaugalingon, hinlui sa ang imong kaugalingon, and then tutok kanako, dili kana mao ang giingon sa atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Wala miingon ang Ginoo nga pagpakabalaan sa, and then lingi nga ri kanako aron ikaw akong pagaluwason. No, ang giingon tutok kanako ug ikaw mamaluwas, bisan pa og unsa ang imong kondisyon, bisan pag-unsa ka ito ang imong sala, bisan pag-unsa ka lala ang halas sa kasalanan nga nakapaak kanimo,
bisan pag kamatiunon na kaayo ang imong kalag. Kung mututok ikaw, kung musalig ikaw kang Kristo lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ikaw mamaluwas gayon. Matud pa ni Charles Spurgeon, niadtong iyang giwali kini nga teksto, niadtong batan-on pa siya ang iyang giingon, nanginahanglan ba kini og utukan nga tawo aron mutan-aw? Nanginahanglan ba kini og adunahan nga tawo aron mutan-aw? Ang dili utukan makatan-aw man. Ang usa ka buta, kung ang iyang mga mata giablihan pinaagi sa grasya, makatan-aw gayod. Ang pinakakabus sa tanang mga kabus, makatan-aw, yano lamang kini, tan-aw ug mabuhi ikaw. Ang buti pasabot, salig kang Kristo lamang ug ikaw maluwas. Salig kang Kristo lamang ug ikaw mabuhi. Ikaupat ug katapusang punto mga kaigsuonan, the infinite encouragement of divine character. Nganong sigurado gayud kita nga kung mututok kita kang Kristo ug musalig lamang, pagaluwason gayud kita sa Dios. Nganong aduna man kitay confidence, nganong makasalig man kita sa Dios. Gumikan kay ang Dios nag-ingon, for I am God and there is no one else. Gumikan kay ako, Dios, ug wala nay lain pa. Niadtong miingon ang Ginoo, I am God. Iyang gideklarar kanato ang iyang gahom. Ang iyang gahom sa pagluwas. Ang iyang mga mata nakakita gayod sa tinuod nato nga kondisyon. Ang iyang mga dalunggan, mga kaigsuunan, makadungog bisan pa sa pinakahinay nga hunghong sa imong pagtawag kaniya. Ang iyang mga bukton, gamhanan ug hataas gayud kaayo nga mukabuot kanimo aron dili ikaw mahulog ngadto sa impyerno. Ug ang grasya sa Ginoo dili gayud, ang grasya sa Ginoo gamhanan gayud nga muusab, mubag-o sa imong pagkatawo. There is no structural difficulty too great for him. Walay imposible alang sa atong Ginoo. Sa dihang miingon ang Dios, I am God. Gideklarar sa Ginoo ang iyang absolute authority to forgive. Nga bisan pag-unsa ka itom sa imong sala, bisan pag-unsa ka dako ug bisan pag-unsa ka daghan sa imong sala, adunay awtoridad ang atong Ginoong Hesukristo nga muhinlo kanimo ug mupasaylo kanimo higala. It is His infinite justice that you have insulted. Sa tinuod lang, giinsulto nimo ang dili masukod nga hustisya sa Dios. Busa ang Ginoo mao ang atong gipasuko gayud og duro. Ang Ginoo mao ang aggrieved party. Pero ang Ginoo mauusab ang maghuhukom. He is the supreme judge of all the earth. Pero gumikan sa grasya ug kaluoy sa Ginoo, nagtanyag siya sa libre nga gasa sa kaluwasan. Nagtanyag siya sa libre nga kapasayloan, mga kaigsuonan. Kung ikaw mutawag kaniya, bisan pa og unsa ka itom sa imong sala, kung ikaw mututok kaniya og musalig kaniya, ang iyang gipamulong mao nga bisan pa og unsa ka itom sa imong sala, andam kini nga papution sa Ginoo sama sa balahibo sa karnero, sama sa niebe. Ug dugang pa mga kaigsunan, niadtong giingon sa Dios, I am God. This is the ultimate guarantee of His sincerity. Sincero ang Dios, dili siya bakakon. Wala siya nagulog-ulog kanato. He is the God of truth. Siya ang Dios sa kamatuoran, dili siya mamakak. The pillars of heaven and earth will pass away. Mulabay man ang langit ug ang yuta, pero ang pulong sa Ginoo magpabiling tinuod hangtod sa kahangturan. Can you not believe when your Creator speaks? Dudahan ba nimo ang Dios kung siya mamulong? Dili ba ikaw musunod kung ang imong soberano nga Dios mag-auhag kanimo nga muduol kaniya, mudangop kaniya sa tumang pagpaubos? And remember, ang giingon sa atong teksto, there is none else. Wala nay laing Dios, gawas lamang sa atong Ginoo. Kung dili ikaw mututok kaniya, kung dili ikaw musalig kaniya, asa man ka kapadulong. Kinsa man ang imong saligan. Wala nay lain pang manluluwas. Wala nay laing ngalan pang gihatag ilalom sa langit nga makaluwas sa tanang mga katawhan,
kundili ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Look anywhere else is the height of spiritual insanity. Now, unsaon man nato kini pag-apply sa atong kaugalingon alang sa mga magtotoo, kamo nga nagprofess nga nagsalig sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kamo nga nakatutok na kaniya sa adlaw sa inyong kaluwasan. Delikado kaayo kung mubalik pa kamo sa pagtutok sa inyong kaugalingong binuhatan. Busy kaayo ang mga katawhan karon sa tanang mga butang and tendency nga atong itipas ang atong pananaw gikan sa Ginoo, unya mag-focus na kita sa laing butang. Now, dili kita musalig sa laing butang lamang. The danger is we begin to look at our own spiritual progress, we look at our internal feelings, we look at our trials, we look at our depressions, atong gibutang ang atong pagtutok sa atong mga kapakiyasan sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ma-discourage gayud kita. Ang giingon sa Biblia nga atong i-maintain mga kaigsunan ang atong pagtutok sa atong Ginoong Hesus, ang atong pagsalig kaniya. Ni adtong si John Bunyan, aduna siya ay gisulat nga libro nga Pilgrim's Progress. Ang pilgrim na tangtang lamang ang kabug-aton, ni adtong mibalik siya, gi-review niya ang mensahe sa cross. When he looked intently to the crucified one, natangtang ang kabugaton sa pilgrim, sumala sa libro ni John Bunyan. And the same is also true sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dunay mga times nga mahulog kita sa mga pagtintal, mahulog kita sa sala, ma-discourage kita. Ma-discourage, ma-depressed kita, mag-uol kita. Ang hagit sa pulong sa Ginoo kanato, do not look at yourself. Look to Jesus Christ. I-review ang mensahe sa kaluwasan. Ang kaluwasan na naalamang kang Kristo, nga pinaagi sa iyang dugo nga giula dito sa cross sa Kalbaryo ang tanan natong mga sala na hinluan, past, present, and future. Kung ang imong kalag nahugno higala or igsuon gumikan kay nahulog, natintal ka sa pagpakasala, kung imong nabati ang kabugaton sa nahabilin pa nimo nga mga sala, do not turn your face inward. Ayaw og tutok sa imong kaugalingon. Tutok sa atong buhi nga Dios, tutok sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang dugo ug pagkamatarong nga igo na aron muhugas sa atong sala ug aron mubisti kanato, tutok sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni Robert Mary McCheyne, ang iyang giingon, sa matag adlaw or sa matag tan-aw nimo sa imong kaugalingon, tan-aw dayon ngadto kang Hesus sa napulo kahigayon. Tinuod ka na. Kaya kung mag-focus kita sa atong mga failures, sa atong mga kabugaton, or nahulog kita sa sala, ma-depressed kita, ma-discourage kita. Go back to the simple method of the gospel. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, sa imong paghilak-hilak, sa imong Bible reading. Of course, we have to read our Bible, but do not put your trust in that. Look through your duties, ug itutok ang imong pananaw kang Kristo lamang. Ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ug alang sa mga higala nato nga wala pa diha kang Kristo, I want to speak to you with all the clinical urgency of a man who sees your soul hanging by a slender thread over the pit of damnation. Sa tinuod lang, higala, mura ikaw og nagbitay sa nipis kaayo nga tanod ug ang ilalom niini impyerno na. Mao kana ang imong kahimtang. Ang imong sala mao ang nagpahimutang sa imong kondisyon karon nga nagbitay ikaw sa nipis kaayo nga tanod. Ug kung mabugto na kana higala, impyerno gayod ang imong kahulugan. Didto ka mubagsak sa impyerno gayod. Usa ka kalit lamang nga stroke sa kamatayon, usa ka kalit lamang nga car accident, heart failure, muundang na sa pagpitik ang imong kasing-kasing, and you will fall headlong into that lake of fire. Diin ang mga ulod dili gayod mamatay, ug ang kalayo dili gayod mapalong. Dili nimo maluwas ang imong kaugalingon. Wala kay gahom sa pagluwas sa imong kaugalingon higala. Ang tanan nimong moralidad, ang tanan nimong pagkabuutan,
Bisan pa og limpyo kayo ang imong pagkinabuhi sa imong pagpamati, ang tanan nimong human optimism mura ra ka na og balay sa lawa-lawa nga musalo sa dako kayong bato. Unsa may mahitabo ni anang balay nga lawa-lawa? Mabungka gayud kana. Ingon ana ang kantidad sa atong maayong buhat. Hugaw lamang nga trapo at tubangan sa Dios. Pero paminawa kining mahimayaon og maayo kayo nga balita higala. Nga gikan mismo sa atong buhi nga Dios. Nga iyang giimbita kanimo niini nga taknaa. Pinaagi sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang Dios naghaawhag kanimo higala, look unto me and be saved. Tan-aw ngari kanako, tutok ngari kanako, ug ikaw mamaluwas. You don't need to perish. Gumikan kay adunay gahom ang Ginoo sa pagluwas kanimo sa kinatibuk-an gayod. Unsa man kining gitawag og unbelief. Ang unbelief mao kini ang hambog kaayo nga pagbalibad sa pagtan-aw sa Ginoo, sa pagsalig sa Ginoo. Hambog nga pagbalibad sa pag-imbitar sa Ginoo. It is turning your back to Him. Aron mo salig ka sa imong kaugalingon, aron mo salig ka sa uban nga mga butang. And this is really a sure key towards eternal damnation. Nga bisan pa og nag-imbitar ang Ginoo nga mosalig kaniya, igo na ang gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, nagdumili gihapon ikaw sa pagsalig kaniya. That is unbelief. That is arrogance. Now, ayaw itugot higalang nga mahuman kining pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna nga wala gihapon nimo madawat ang libre nga gasa sa kaluwasan. Hinulsuli ang imong mga sala. Undangin na og pagsalig ang imong kaugalingon. Ug tutok kang Kristo. Si Kristo nga adunay pagkamataro nga andam nga isulob nganha kanimo. Ug si Kristo nga nagbayad pinaagi sa iyang dugo dito sa cross sa Kalbaryo sa tanang silot sa sala sa mga katawhan nga nagsalig kaniya. Look unto Christ and you will live. Look to Him, trust Him, cast your helpless soul upon Him, and you shall live forever. Amen. Magampo kita. Salamat o Dios sa pagpamalandong sa imong pulong niining taknaa, ug among gipangayo ang pagpanglihok sa balang espiritu. Hinaot nga dili magpabilin nga gahi ang kasing-kasing sa mga katawhan, ug magpabiling magdumili sila sa pagdawat sa libre nga kaluwasan nga imong gitanyag sa matag usa. Salamat o Dios. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.